matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pizza 5 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, usa ka runner nakuha og gituang Shabu sa giimplementar nga search warrant. PhilHealth mo pahigayon og konsulta karaban sa plaza sa Marso 15. Aftercare monitoring program gipatuman sa Barangay Santo Rosario. Sa kauluhan, DTI gihimong basihanan ang datos ni atong 2023 sa pagrekomendar sa emergency food security sa bugas. Utang sa Pilipinas miabot na sa kapin 16 trilyones pesos. Hinay nga paglambo sa ekonomiya gitudlong hinungdan. DOST pangandoy nga makabaton og Virology og Vaccine Institute ang nasod. Sa gawas, Departamento sa Panglawas magpadala og healthcare workers sa Jamaica. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte Suprema sa India nidapig sa Kristohanon may tungod sa burial rights sa iyang amahan. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, siyam kapakiti nga gituang Shabu ang napalgan sa mga otoridad gikan sa balay ni alias Dan. Dihang giimplementar nila ang search warrant sa nakalabayng adlaw sa panimalay nini sa Purok 8, Barangay Tipanoy. Sumala pa sa mga otoridad miangkon si Dan nga runner kini og Shabu. Nadakpan na siya kaniadto tungod sa pagdala og pusil. Gidala siya sa Police Station 4 diin giandam na ang kaso batok ngadto kaniya. Sa laing bahin napalitan og gituang Shabu nga mobalor sa 500 pesos si alias Frank, 35 anyos og taga Barangay Santiago, sakop ning Dakbayan sa Iligan, sa gipahigayong bypass operation sa Iligan City Police Station 1 sa nakalabayng gabi. Gidala ang suspect sa estasyon diin gihikay na ang kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs of 2002. Ilosad sa Marso 15 ning tuiga sa City Public Plaza ang konsulta karaban sa PhilHealth nga mo cater og sobra 200 ka mga beneficiary sa lain-laing sektor. Salmutan kini sa mga sektor sa persons with disability, solo parents, women's organization, senior citizens og ang empowerment and reaffirmation of paternal abilities. Lauman sa karaban ang mga health services nga gitanyag sa PhilHealth, inubanan sa mga kauban nga ahensya sama sa City Health Office nga magpigayon usab og mga health check-up og mga nasangpit nga sektor. Adunay planong himuon nga konsulta TikTok diin giawhag ang mga nasangpit nga sektor nga mo partisipar sa kalihukan. Nga katuyuan nini nga ma-promote ang PhilHealth nga makita ang ilahang tumong nga mabalik sa katawhan ang ilahang kontribusyon sa ahensya. Sumala pa ni Christine Magno, Chief Officer sa PhilHealth, ang konsulta karaban usa ka inisyatiba sa PhilHealth diin mamahimong magpa-check up isip outpatient ang mga miyembro nini
preventive care kini aron dili mo grabe kung unsa man ang ilang gibati sa ilang panglawas. Gipatuman sa Iligan City Drug Abuse Council ikadak ang aftercare monitoring program sa mga recovering drug dependents nga kompletog intervention sa Barangay Santo Rosario niadtong nakalabayng adlaw nining tuiga. Mao kini ang ilang ika-13 sa 18 ka mga sesyon. Uban kanila ang Community-Based Drug Rehabilitation Program Supervisor og Department of Health accredited physician nga si Dr. Dino Matiuro gikan sa City Health Office. Mitudlo siya og mga pamaagi unsaon nga pagpakigbis og batok sa trigger sama sa cravings, relapse og tinguha nga mobalik sa droga. Lakip sa gitudlo ni Dr. Matiuro nga mamahimo nga matinud-anon sa rehabilitasyon. Gipahigayon ang pagkahuman ang drug testing nga gialalayan sa City kon Iligan City Police Station 1. Padayon ang ikadak sa ilahang tinabangay sa Barangay Council sa pagbintinar sa Santo Rosario isip usa ka drug cleared barangay. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gipatinaw sa Department of Trade and Industry ang nahimong basihanan sa National Pricing Coordinating Council sa pagrekomendar sa emergency food security sa bugas. Enero pa lamang dihang nagpahigayon sa usa ka panagtigom ang nadesisyonan na sa mamahimong rekomendasyon mahitungod sa nasong hisgutanan. Kini ang gikumpirmar mismo ni Assistant Secretary Agaton Teodoro Oviro sa Department of Trade and Industry o sa gihimo nga pulong balitaan kagapong adlaw. Tungod ini gipadayag sa Assistant Secretary sa naasong ahensya ang ilahang basihang datos sa nahimong rekomendasyon. Wala sumala pay nakita nga pag-ubos sa presyo sa bugas kung asa nadiskubrihan nga padayon ang pagsaka nini sukad pa niadtong tuig 2023. Busa giasoy ni Assistant Secretary Agaton Teodoro Oviro nga ang nahimong deklarasyon sa emergency food security sa bugas ang subay dihang mapirmahan ang gihimong resolusyon sa National Pricing Coordinating Council. Medako sa bag-ong record high ang utang sa gobyerno sa Pilipinas niadtong katapusan sa tuig 2024 tungod sa paghinay sa ekonomiya. Sumala pa sa datos nga gipagawa sa Bureau of the Treasury, ang nahabiling utang sa nasudnong kagamhanan ang moabot na sa 16.5 trilyones pesos. Mitaas kini og 9.8% o 1.44 trilyones pesos gikan sa 14.62 trilyones pesos niadtong katapusan sa tuig 2023. Gisulti sa Treasury nga ang binulan nga pagtaas sa stock sa utang sa gobyerno ang misalamin sa net issuance og availment sa domestic og external debt. Bisan pa man ini ang revaluation effects sa piso depreciation batok sa US dollar. Ang domestic debt sa nasod ang mukabat na sa 10.93 trilyones pesos, mitaas kini og 9.1% gikan sa 912.49 bilyones pesos niadtong nakalabayng tuig. Dihang mag-isyo ang gobyerno og mga debt securities aron na padak-on ang kaban ini. Tungod usab nini ang debt to gross domestic product ratio ang moabot na sa 60.7%, medyo midako sa gikatak ng target nga 60.6% sa gobyerno ilalom sa medium term fiscal framework. Samtang ang external debt ang nagpabilin
sa 11.4% hangtod sa 5.12 trilyones pesos gikan sa 522.52 kon 55 bilyones pesos increase hinungdan sa debt availments o paghinay sa piso batok dolyar. Bisan pa man ini ang guaranteed obligation sa gobyerno ang medyo mikunhod sa 346.66 bilyones pesos. Gihangyo sa Department of Science and Technology DOST nga mahatagan og pagtagad ang ilahang pangandoy nga makabato na og Virology and Vaccine Institute sa Pilipinas. Tumong sumala pa nini sa ahensya nga adunay institusyon nga mag-focus sa pagtan-aw sa mga klase sa sakit o dili lamang sa tao kundi hasta na sa mga hayop o mga tanom. Sa usa ka pahayag giasoy sa kasamtangang kalihim sa Department of Science and Technology nga si Secretary Renato Solidom kung madayon man ang pagtukod nini makatabang kini sa kaandam sa nasod sa mosunod nga pandemya kung subli man nga mobalik. Gilaw man usab nga makadugang kini sa pagdaghan sa ilahang mga sakop sa mga eksperto ug dagkong siyentipikong pagtuon. Samtang gipasigarbo usab sa naasing ahensya ang agham og teknolohiya nga padayon ang ilahang gipahigayong pagtabang sa mga Pilipinong scientist nga subling makabalik dinhi sa nasod. Sumala pa kang Secretary Renato Solidom, adunay 120 ka mga Filipino scientists ang nasuportahan sa ilang programa nga papauli sa Pilipinas. Sa gawas sa nasod, nagpinirmahay ang ahensya sa panglawas o Health Ministry sa nasod sa Jamaica diin magtugot sa nasod nga Pilipinon nga magpadala og mga healthcare workers paingon sa kasabot niining kanasuran. Katuyuan sa nasoyng pakigsabot mao ang knowledge exchange tali sa duha ka nasod kabahin sa panglawas. Oportunidad kini alang sa mga healthcare worker sa nasod nga makakuhag bag-ong kahibalo gikan sa laing nasod samtang nasulbad niini ang shortage sa healthcare workers sa Jamaica. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nidapig ang Korte Suprema sa nasod sa India ngadto sa usa ka Kristohanon nga anak sa namatay nga pastor diin giaway nini ang burial rights sa mga Kristohanon sa Bastar Province sa nasod sa India. Kini nga desisyon gihimo human ang pakyas nga mga otoridad nga sulbaron ang nasod problema. Kaniadtong niaging mga pagdungog wala kini gitugutan tungod sa kahadlok sa mga opisyales nga makadawat og public outrage. Ang paglubong sa mga Kristohanon sa India mao ang usa sa mga problema nga giatubang nila tungod sa pagbabag sa mga katawhan nga malubong ang mga dili Hindo sa mga kayutaan sa nasod sa India. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, northeast monsoon ang padayong makapiktar sa Luzon, easterlies ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Caraga, Eastern Samar, Southern Leyte, Davao Oriental, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon, lakip ng Mindanao ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa ginagmay mga pagulon-ulan karong adlaw, ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong takda sa kagabion kini epekto sa hangin amihan o easterlies. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:24 ug mosawop unya sa alas 5:57 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa Balaang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug bingon, mayong buntag, Iligan.
inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.